guard ko dito. Ayun. Tura pala. Kalawang pala. Isa ba kaya nila? Ano ba may kalaban? Nakikita mo ito. Uy, mga pre, ano mga ba yan? Ano yung pabagis ko yan? Pre kaya ito posing kay bagan dakot problema ini oh. Kita agad di mapakali. Dakot at problema ini oh. Ano ba may kalaban? Ah, nice. Men! Let's go! Yellow green! Sir! Yes, sir! May dagit tayo na problema. Ayun, sir. Kay baka din na kuha ni pulang ang blue. Red na ka mo. Sir! Yes, sir! Ikaw nga di. Sir! Yes, sir! Dua na ikaw na lagyap nga dito ako para kabir. Sir! Yes, sir! Ikaw. Sniper. Yes, sir! Tigbaw puno ha. Yes, sir! Ikaw. Dito ka sa kabila. Sir, yes, sir. Sige. Repusion. Ang dalamati. Kanina pa kita nagninilibot-libot, uray mong kalaban. Awa, di mo pakalasan to. Uy! Pusta ka mga to! Uray kalaban. Parehas laki ito. Kapoy na kanina pa naglilibot-libot. Tara, kung na kayo, balik. Pagsuntay, sir. Yung mga pawayan na kita madali. Sige, tara. Kapoy na. Balik na kita, balik. Tara, balik Tara, na kita. balik na kita. Kapoy na kanina po. Lagi. Tara na, makapoy na. Uy, sniper! Lusad lanay! Nakita niyo yung kalaban! Waray man kalaban. Mapaway lanay kita, tara. Lusad lanay, sniper! Lang na nga di. Tara na! Paway lanay kita nga di. Kapoy na. Sir, mapaway lanay kami, makapoy. Waray kalaban! Uray kalaban, gusto sa. Inilibot namon na ito. Kanina pa ka-take bomb. Makapoy na. Kapoy lagi. May nagtawag ako. Narin ako na nakabang. Waray nga ni. Bangan na scam ka mo, sir. Lagi. Ready? Ready, sir! Training! Training. Ano ka training, sir? Armas! Baba! Ba! Ano training, sir? Put your line! Yes, Yes, sir. give me 200 push-up! Yes, sir! Ay! Gabang! Gabang! Baril! Men, kung baril! Alert! Sa paligid! Ayan! Saan? Men, nalupugin ang area! Wala naman, wala. Wala, sir! Paligid! Gabi! Hey! Yan! Follow! Move! May kalaban! Hey! Ini. Ngadto kang ngadto. Ano? Gul. Sir! Ulit, sir. Sir, may kauro! Anong nangyari? Kauro! Dito naman ito. Doon sa may kampo! Natamaan ng baril. Doon sa may kampo! Pasir! Dito! Taas! Bakit anong nangyari sa kanya?
Tamaan. Load ng kalaban, hindi namin naabutan na. May ka muna sir Kwan. Anay! Bugat manini sir. Nagdugit! Para Tara, magaling tara! Ewan ni sir, higton to. Dito lang kayo, baka kumun yung Kwan niya. Dugo. Sige ba? Tagay na rin kinaubag. Few moments later. Hindi kayo uwo. May sugal na. Sugi pat kanan ni Grand Pasyente. Hindi ba ito pinangali? Men! Sir, yes sir! Sige, ngiri! Sir, buka din may Ngayon ni sir, ngayon. Ngiri ko, ngiri! Nagsini yung nagsige, bakit kita masundan? Di. Nagtungad to, ano? Oh, Ngada. Taxi. Ngada. Okay na lang nag-pusdak. Okay na eh. Manila kang medyo ko lang tatawagan. Yes sir. Nagsila sir. Tukan na. Dok! Adi ngayon kami nga diyan na duka. California, nagdadala mati. Eh, nga di may sad ka. Balak siya sir. Nga di may barangay tayo. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Lang si Dok kay isang pasyente nagdadala mati. Nakauro. Lagsi ka ni Dok. Sige Dok, salamat. Yan na dahil Dok. Alin na nga ni Doktor. Hi nga. Doktor Langaw. Ay ito. Duk, ay duk. Mga ding ay lakas ng tama. Nakauro na ito. Uwi pa. Gagay ka pa. Wala dok. Dok, dapat tuloy plan eh, Dok. Duk, lak si duk kay bay mo kukuha kita. Alay, Dok. Dok, kung nakaga... Alay, Dok. Duk. Ay duk na lat bala. Happy ni Dok. Happy ni Dok, kay ito na mong malain. Ano niyo, itdugo, kay tabuni, kay... Di ko na ka kay... Kuan! Oo, kuan na niyo. Itdugo, kuan na niyo. Ang kalagayan ng pasyente ay malala. Kailangan lagyan ng biological, chemical. Duk, ay duk yung tubig duk bay ni nauhaw. Sige. Men, balik sa kampo. Sir, yes sir! Ipagkikita ko muna sa inyo yung unang mga kasama ko dito. Dito nga pala kami. Dito kami noon. Lakas naman sir. Okay, patay na tira. Balik. Sa baba. Kinerik. Okay na duk, buhay na ito. Ay, la, i-clear tanay. Ay, ito. Okay na yun eh. One eternity later. Nagpunta na ba ito, sir? Oh, di yan tayo. Tumayo ka na. Pwede ka nang tumayo. Dok, kumusta kalagayan ng pasyente? Okay na. Ano men? Okay ka na men? Okay na. Okay na. Damin, kasi ta. Pwede na. Pwede na, sige. Nakay, Saan na? dam na ba ito, aban? Namin hinayabay ka mataktak. Kinaak? Sige ka na. Oo, kinaak. No, kusog ko na. Oo. Pwede na, pwede na. Pwede na. Tara, Laban. kimagong kita. Malawag kita. Oo, tara. Dok, Tara! uy! Ano ba bayaran ko lang doktora? Uy, Bay. doktora! Ilubla, dok, tang matagay mo, dok ka. Adi nga, dok, 1,000 ni dok ka kay... Salamat. Pasensya na, dok ka. Malaking tulong to sa akin. Sige, dok, salamat, dok ka. Salamat, damo, salamat Sige, to dok. ka. Inay, bandera ka maligis. Ready na ka mo? Oo, Sige mga na, na. dok. Tira. Sige na, Alexi! Mission! Min, nga di kamin. Nagkasakit ka lang, hindi ka na marunong. Ready na ka mo? Sir, yes sir. Eh, mabalin lagi pisto. Ba hindi ka manoda. Kung takarmalite, andam na ini. Marcho! May masarap na bulad. May masarap na bulad. May totoong bulad. May totoong bulad. May piki na bulad. May peki na bulad. Ang totoong bulad Ang totoong bulad ay nasa loob ng pantalon. ay nasa loob ng pantalon. Yeah man, you go. You understand? Dance! So baby, do it right. Do me